Ay. Okay. Gapo ta kay. Ora may problema ang tao ba? Inanar ba na? Kagsari katawa ba? Esting po lagi dai. Na. Kagis kay. Palag mga way kwarta basta. May payon ta. Ma. Esting po lagi na ni mo kayo ay. May problema. Sorry ko. Kababay, magulaan nun sa kay kabay. Sabi dyan, mag-uulan na kayo nga. Sus, problema kay ko kay akong kwarta ba, disyon ko gasto ka. Sinako akong kwarta. Hindi sinakwarta ka ninun ta. Na problema ta. Ikaw, kwartahan sa ka, anong problemado maga? Bawal ka na kung ako ng lagi bay nga. Ang problema ko bay. Akong kwarta bay, daghang kayo kong kwarta sa bangko bay. Problema lang ko ni bay, kay itawagan ako sa taga-bangko ba nga. Kung hanap ko ng kwarta ko no. Kaya nakawasawas lagi ko sa nuglanan ko no. Sa kwarto no ko ng kwarta na ko nga na deposit. Sabi, saon ka ba ni? Sama, bakbam, kuyo ka na ko. Saon na yun. So, kuyog ka mo niya. Problema sa kuskuwag, saon ko paggasto. Saan man taon ka eh. Naging tatanang umban bay. Si kuy kwarta sila. Balik pa yun. Kung saan na nila diskarte no. Kung nasa tayo siguro uban na kwartahan. Pero pareha na ito nga kwartahan. Ako, gabi ko, ikiklipa yun. Wala ko ito. Anong sagay ko sa kung kuwangin ako sa pagkabutan ako eh. Kalaging kwarta na ko sa bangko yun. Ilan naman yung kung kuwang yung ipakuha ganun lang. Problema gina ko kay pag adto na ko dito. Wa ko'y kuyog. Puliso niya ko. May rasa tulison ka, yaro mo hurot sa kwarta ni mo kay mo ito ito problema ning daghan kita kwarta ipapil pa kog tulis. Ngayt manulis nimo. O tanawa na ni Agi ko. Awa. Tanawa ni Agi sige. Tanawa ni mo. Oh, kita na to. May problema siya. Sakit kay sekreto ana niya no nga. Sige magkatawa, sige ngisi. Sige baobi ako nga pagkindikana na niya gutang. Pasimulan sana pagka konsihal bay. Grabe sa bulansan og konsihal nga. Utang na pagkindikana utang niya bulansan konsihal. Bisikin sa lay gilunan ano tawon na. Yang anong wali payon mo na siya. Ato kang bungtanon siya. Ang sagi yang kung sekreto nga malipayon siya. May pano? May lagi yung tagbubali. Yung agi na ba? Kay kita. Huwag kita malipay kaya bisog dagang ito kwarta. Ibalik mo na. Orang na atong bilan. Balik. Ano ka ba yan, bay? Ano ko, bay? Bay. Oh, napungkanan mo ba? Ikaw ba? Ito yung malipayon mo kay ka? Bay. Siyempre, natural, bay. Nga nung problema man ka? Nga problema naman daan. Kamu na magproblema sa problema. Ay, nagproblemahan ng problema. Bay, di ba kami ba? Ating nga, misa mo kong galingon, bay. Among kwarta naglisod mi og gasto mo ni problema kay mi kini. Itawagan na siya ron sa bangko. Nga ipakuha yung kwarta ko yugon ko niya. Kay makigtunga sa siya ako siyang kwarta niya puno ra ko kuha. Naglisod ko gasto ra gani. Sabi niyo bay, simple kayo bay para malipayon mo bay, kinabuhi bay. Sa sikreto bay. Mangutana ba kung si sikrito? Sikreto ba? Pabuta kayo dre. Kuhaon ako kung si sikrito para magbalipayon mo. Ha? Tinuod ka bay? Pabutong kayo. Oh, pabuton ka. Sige bay. Pagtarong. Sige bay, aron matudloan Na mo. problema mo na yung kota gasto niya, di mo musik katawa. Mo gina bay. Ako wata ko niyo diha, pagkataon to mo. Sikreto mo. Sa ulo sa ta. Ato pabuton to. May payo na gibit-bit. Lagi gibit. Bay. Oh, Gusto mo katawa? kung sa may imong
ko na mo bay nga makakatawa mi bay. Ah, dala tutok mo duha. Tutok mo duha ya sa diha. Alaga. Alaga, mapuwa din ako ba yun? No, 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 no. Ikaw puwa gini.